Hi guys, good morning. Huh? Hah? Hah? Tuh ketidur daltun. Dami sa kasada. Kaya naman asi buwak. Sarap din to flower. But naman kato naman kay muta. Nabasi pa mas Florami. Nagkuampas Florami's garden. Namubo. Katawa man. Aso ka naman ka maghihugaw. Dirty. Hi. Abis na basak. Ito sana nag-safety sab man. Maning buwa ka ganahang dalton. Kani. Violet. Basta mau pa din mo ganahang color da. Flower. Flower for you. Ano ka na ha? Ano ka na? Wow. Flower. Flower. Nah, flower na. Flower. Iwan naman gigaba. Gigaba naman ni mo. Magkuha na pa tag-utro. Wala man siya punggay. Iwan naman gigaba. Nagdaan ng buha ka. Itong gusi-gusiun. Uy. Hala, mo namang gisi. Aram ko na kadaghang buwak nga violet. Uy, daghan. Daghan tutun. Na, flower. Wow, daghan. Na, flower. At unahan pod. Daghan. Kuha na to, kon? Arang letak sa buwak. Flower ka. Kada may dagat ang gato pangan. Muna isang lingaw. Ganan siya magtanaw sa mga buwak. Na. Ano ba mga buwak sa kadaplina na? Muna ganang dalton tanaw-tanawon. Ha? Ganan sila tuntan mo tanaw-tanaw. Dapat ada ka na. Dapat ta. Tapos kilid na. Hala, daghang buwak. Lah. Daghan na. Pagbiyo sa kabantagan. Sige, ano mo? Sa. Flower? Kung ande? Naman. Uy, simod. Agsimod. Agsimod ng tubo. Malingaw na siya. Basta makakita na ng mga buwaka, malingaw na ha. Hingisi. Sa ugwari may nagkahapon, manik-up man yung mga buwaka. Di siya ganahan, malakilak. Ganahan siya ng buwaka. Ha? Flower. Muling ito sa speakers kada kay buwak na to. Sige raglinga-linga sa karaprinan. Flower pa ito ka no? Bihang flower. Duhan ako kagabi inatog dahil sila promi. Gimingan ako sa palizahan. Lamin na pa mo suru-suru dito. Muli siguro ko sa hapon. Kaya manan ako nabi daghang bunga.
Bahala nang iban diha nga nagreklamo na sang video kay balik-balik kuno puro palidya. Basta kay ako naningaw ko sang gibuhat. Happy ko magtanaw sa mga tanim nga naghay bunga. Mao nang sige kog balik-balik og suro-suro sa palidyahan. Kay malingaw ko magtanaw sa mga bunga. Gana ako sa palibot kay green. Aga ba naging reklamo giinitan ako. Pero okay na kay wa mo ko gibuhat na dautan. Pero okay ra kay wa man ko gibuhat nga dautan pod. Uy. Mura kang namasyang kag udot biyabas. Dari kay wa may palidyahan, naay kang kabasakan. Kabasakan. Caman. Ulit ta? Mau na ta? Kawan ka? Kaya busog ba? Parsa na galin ni. Ada parsa ni. Ingka kay. Di ko kadaog. Flower, flower, flower. Flower? Terang anak gesa. Dagang beton ni. Di lagi ni mahurut. Ala katugun na lagi. Sado man ni mata ora. Anak simod. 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 Masa buntag nang. Asa pa ka nang? Lari ko ilas kuan. Ay, an-an. Bawa pa ba mo. Kalipat mo ko ni hilita anas huibis kaya na ako lagi ko no. Uli, nakalipat man ko gabiin man ko kanauna. Nah, sige. Di man to imong lula. Uy, dagang bak ihatag na sa uyab ni Dalton. Uy, ihatag na sa uyab ni Dalton. Uy, ihatag na sa uyab ni Dalton. Ihatag si uyab. Aw di ipon di ay di. Lala. Ngra sa magtantaro ng buwa ka. Uy, ihatag na si uyab. Gana ng pagkawanak ang hungitandang. Arang hinugan nagkuan, humay wa pag-iani. Very good. Wow, gamay na, aladang. Naarda man ako mapakaundang. Hala! Hala! Pakai mesin, mudah pa. Munahin ko na. Tara di ay susi sa imong Toyota. Imong Toyota Innova. Uy, na ibang sa ganas Dalton. Toyota Innova. Ya, Toyota Innova. Hala, hapit na nahurot dang. Ay, very good lagi ni si Saron. Madu kayo na wag habit ni. Dagdo nga suwagit dang. Ikaw. Sabay lagi. Nakalimutan na siya. Laka? Ay, sus! At dali ka nakalimut. Nagsusuwat-suwagit naman si Agi. Ano nagduluan? Nakalimut na karon. Uy! Yan may anak. Uy! Dali na sa makalimut ko. Uy! Biri ko! Mabuman. Ay guys, akong puras di. Na. Human nagkawan sa gilakaw na po dari. Kanang naghilak. Uy! Karabaw! Mo! Ingkulimel! Mo! Na, ingkulimel! Mo! Mo! Na? Mo! Ha? Na? Tama to? Mo! Laki man na, laki. Si Ingko Limuel. Nah, tahu ka? Ingko! Ingko Limuel. Hindi masugot si Datunog Ingko Limuel agma.
Nga? Alam mo. O, tata, ba sa talang pisto? Ma. Tahu dah. Mak aku tinggal lah. Inting lah, mak. Ha? Bye-bye. Bye-bye nanan. Tuan na nanan. Tuan na nanay. Bye-bye na. Bisa anak ka. Lah. Bye-bye na, bye-bye. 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 Hala, wak na. Brum-brum na to ah. Wak na. Walas nanay. To na. Hala. Bijaan ng nanay. Hala, bijaan ng nanay si Dalton. Nanay, purame. Bye-bye. Hala. Ito ka na may mumudlo. Kaya na makaun. Bye-bye. Uy. Wak na nanay. To na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Hala. Ikaw. Bye-bye, nanay. Bye-bye. Uy. Uy, ikaw masisud. Push. Ilan? Ilan? Bye-bye. Ay, simod. Bye-bye, simod. Uy, bye-bye, simod. Bye-bye, simod. Uy, hala. Uy, tayo kijaw. Uy, tayo kilazan. Uy, tayo nilo. Hala, tayo kijaw to. Uy, tayo tinggaong. Grabe ini tag panahon, nagdangarang. Hala, nakidapir to. Bye-bye. Ha. Uy, hala. Uy, to lagi dahon. Uy, to lagi dahon lagi. To lagi dahon Snoopy. Nanay. Bye-bye, Nay. Mato na Miss Dalton. Bye-bye. Cek, nagagwapa ko nus nanay. Pag-upahan, di pagka. Saktor man ang imo. Sasabot naman nga mula ka. Uy. Hindi ka bigyan ni nanay. Huwag sa diha.